Bukan ka ano ko. Ako pamuti ko nga malapad. Yay! Yung straight ano yung paper. Ayan. Hey kuya. Ma'am. Avi po kuya. Avi. Avi po lahat 5. Opo. Thank you kuya. Sama na po. Salamat po sa tip ha. Thank you din kuya. Sinamula na yung halaman ko sa taas. Lalapit ba kayo mapaglibangan, ma'am? Wala. Thank you. Sige, ma'am. Ayan. Baliskad ang collar ko. Knock knock. Langga. Langga. Ginsadahan na ako. Ginsadahan na ako. Bakit mo? Ha? Bakit? Nagkarauyang. Ang godon ko ana nga buho ala nga base magtambok alugbati ko kag indik igo diya sa ginkatan ko. Magkuran hindi ta na masyutan kuran kinanglan hangdon magud ka kabunyak nanami lang tawon pwede wala budlay bunyakan tingong bayaan mo balay mo hindi ka tilaw kuran hindi ka syuturan sa nang baba kaya tinami lang tawon na style.